Si San Antonio de Padua nahimong modelo sa kabalaan, usas mga modelos kabalaan. Si Jesus nagtudlo sad nato dinhi unsaon paglikay sa impyerno. Dili lang ang atong buhat mo'y atong bantayan nga dili ta makasa sa atong buhat, apil gidi ay ang atong hunahuna, kaning atong hunahuna. Niya ang iyang mga pasubingay nga sulti diri, kung ang imong mata mo'y makahatag nimog sala, lugita. Kung ang imong kamot mo'y hinungdan nga makasaka, putla. Ang imong tiil, putla sad. Ngilingay mong tupad, ing naon sa may putluno nimo karon. Na? Pero sa tinud-anay, ang meaning ani nga dili gyud nato gamiton ang atong tibuok lawas sa pagpakasala. Kay ang kontra gyud sa Ginoo mao man ang sala. Mao na si San Antonio de Padua gibiyaan sad niya ang tanan. Sama ni St. Francis of Assisi nibiya sa tanan. Aron ang ilang tibuok lawas ilang ihalad ngadto sa Ginoo. Kay kani manggong mga butang sa kalibutan, mga igsuon, labi na ning kwarta, mao ginihinungdan nga makasa ang atong lawas. Tanawa lang, kanang imong kamot nga magsigig ihap sa kwarta, masuko naman kag naay mo kuha ana, kay naanad naman kag ihap sa kwarta. Muna putla na lang ng maong habit nga magsigig og ihap og kwarta. Nya kaning atong mata, magsige tagtanaw ana mga nindot kay nimong balay, nindot nga sakyanan, nindot nga mga decorations, nindot nga mga alahas, malingaw na kay kana. Nyag duna gani mukuha ana, masuko na ka, kasa na ka sa imong mata. Nya og bana sad, naay daghang kwarta, makakita man nagnindot, makapamalit sa nagnindot. Nya ang asawa bisag daghan kag kwarta di man gina mo nindot, mag-ana man ginagkabati. So mo na ang bana mo palit atong nindot katong tag 18, tag 20, ana. Nya kaning asawa nga 55, 60, wa na lami, di ana na. Mao na nga og wa kay kwarta, ang banang way kwarta di man kapalit og nindot. Mapugos og tan-aw sa asawang kuyos kayo. Di bitaw. Kaning kuan ba? Ang kanig yung attachment sa mga butang. Munang ang atong tubag sa Salmo niingon diri, kanimo o Ginoo ihalad ko ang usa ka sakripisyo sa pagdaig. Ang atong daigon ang Ginoo ra gyud. Sa atong unang pagbasa, si San Pablo nagpadayon sa pagsulti nga kami gisakit pero wa mi mo give up. Gidaog-daog mi, gisaway mi, pero ang mga tao ganahan kay namo. Malipayon kay mi. Pasabot kani di ang tao nga mobiya sa tanan, sama nilang mga apostoles, samang San Pablo ug sa mga santos, dili madutlan aning mga kasakit, mga bugal-bugal, pagdaog-daog sa kalibutan. Ngilingian na sa dimong tupad na musugot ra kag sigihan kag libak, ingna kuno. Di ka masuko sigihan kag libak. Di ka masuko nga daog-daogon ka. Ay dali kita masuko ana. So hinaot unta nga ang atong pagsunod sa Ginoo tininuod gyud. Gamito nato ang tibuok lawas aron mosud tag langit, pinaagi sa atong pag-alagad sa Ginoo ug sa atong isikataw. Labi na gyud ang pag-antos kanunay aron makalikay tas mga sala.